Ania nakita karon sa ato ang ikaduha nga bahin sa ato ang serye nga naguluhan og pagpalapad sa misyon, mapadayag ang gingharian. So mao ni siya ang ato ang title o uluhan sa ato ang serye mga igsoon. Ug ato ining gisgutan diin ato kining gikutlo sa basahon sa Marcos, no? O dinhi atong paghisgutan karon dinhi ning ikaduhang bahin sa atong serye, kini naghatag kanato og gibug-aton sa kamahinungdanon sa pagsabot nato, no, sa pag-ila o pagkahibalo kung kinsa gayod si Ginoong Hesukristo. Ug ang mga sangputanan unya nga atong mahimo sa mga sayop nga pagsabot sa mga pagtulun-an ni Ginoong Hesus. So mahinungdanon kay may igsuon nga sa atong pagtuon sa balaan sa pulong sa Dios, mainampingon gyud ta nga mangayo ta og giya sa balaan nga espiritu aron nga makahatag kanato og kaalam og kahibalo aron ato gimosabtan kun unsay katuyoan sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. No? Nagisgot usab ni mahitungod sa sala nga dili mapasaylo. So daghan na ta nakadungog ani mga igsuon nya usahay mo makuanta makuratanda nga unsa man ang sala nga dili mapasaylo, no? Kay mahigugmaon o sa moingon mahigugmaon man ang Dios unya mahigugmaon siya matinud-anon sa iyang mga saad. Pero naad ay sala mga igsuon nga dili mapasaylo. So ato nang matuki dinhining ato ang pagsugod sa ato ang sermon karon nga hapon, no? Nga naguluhan ang uluhan ni ato sermon mao nga nahibalo apan kulang sa pagtuo. So mao ni ang uluhan ni mga igsuon nga daghan ang nakahibalo, daghan ang nasayod apan igo lamang diri, igo lamang sa kasayuran apan wala gyud sila'y pagtuo sa ilahang nasayran sa pag-abot sa pulong sa Ginoo. Unya ato ning gikutlo sa basahon sa Marcos 3, kapitulo 3, bersikulo 20 ngadto sa 35 niya akong gihangyo ang mga igsuon. No manindog ta mga igsoon, ang ato ning basahon ang kaning maong mga bersikulo, no? Ang balaan nga pulong sa Dios, so agig pagtahod atong basahon ni magdungan tagbasa mga igsoon, no? Akong gihangyo nga kanang madungog gid ang atong tingog sa atong pagbasa. Kay lahi baya gud ang ato ang una-una lang mo basa, mura lagwa taphaw. Pero kung ato gyud ilitok ang pulong atong basahon, mudiretso gina sa atong kasing-kasing. Okay? So Marcos kapitulo 3, 20 ngadto sa 36 atong basahon una ang 20. Sa pagkadungog niini sa iyang mga kabanay, unya miadto si Jesus sa balay ug ang panon sa katawhan midugok na usab. Tungod yana wala siya makakaon o sila makakaon. Sa pagkadungog niini sa iyang mga kabanay miadto sila aron sa pagkuha kaniya kay mingon man sila nga nabuang siya. Unya ang mga eskriba nga nanglugsong gikan sa Jerusalem mingon, ana kaniya si Beelzebul ang siyang nangingilin og mga demonyo pinaagi sa pangulo sa mga demonyo. Ug gitawag niya sila ngadto kaniya ug pinaagi mga sambingay misulti siya kanila unsaon ba ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kung ang usa ka gingharian nabahin batok sa iyang kaugalingon, kana nga gingharian dili makabarog. O kung ang usa ka panimalay nabahin batok sa iyang kaugalingon, kana nga panimalay dili makabarog. O kung si Satanas batok sa iyahang kaugalingon ug nabalhin, dili siya makabarog. Hinuon nagpaingon sa iyahang katapusan. Apan walay bisan kinsa nga makahimo sa pagsulod sa balay sa usa ka taong kusgan o sa pagsakmit sa iyahang kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang taong kusgan unya makapanakmit na siya sa balay niini. Sapagkat tinuod sultian ko kamo nga ang tanang sala sa mga anak sa tao pasayloon ang bisan unsang pagpasipala nga ilang litukon. Apan si bisan kinsa nga nagpasipala batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Apan pakasadon hinuon sa sala nga dayon. Kay sila nag-ingon aduna siya hugaw nga espiritu. Unya miabot ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki
Ug samtang nagtindog sila dito sa gawas, ilang gipaatuan siya o gipatawag. Dihay panon sa katawhan nga naglingkod libot kaniya og sila mingon kaniya, ang imong inahan og ang imong mga igsuong lalaki ato sa gawas, nangita sila kanimo og siya mitubag, kinsa ba ang akong inahan, ang akong mga igsuong lalaki? Samtang gilibot niya pagsudong ang mga naglingkod alirong kaniya, siya miingon, aniya ang akong inahan ug mga igsuong lalaki. Si bisan kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios, mao ang akong igsuong lalaki ug akong igsuong babae ug akong inahan. Magampo ta mga igsoon, ato iduko atong mga ulo, tupiyong atong mga mata. Amahan namo nga langit nun, salamat Ginoo o Dios sa imong dakong gugma nga imong gihatag kanamo Ginoo. Lord, among nakita ug among nasinati ang imong pagkamatinud-anon diri kanamo. Ang imo gayong kaluoy nagpatigbabaw Ginoo, kay bisan pa man sa among pagkamakasasala, imong gipadala ang imong bugtong anak diri sa kalibutan aron makabaton kami kaluwasan. Ug salamat Ginoong Hesus sa imong pagkamasinugtanon nga diin sa imong pagkayab ngadto sa langit. Wala mo kami pasagdi ug wala mo kami biya ay ug imong gipadala imong balang espiritu aron maoy mosunod ug maoy magpanglihok sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Nining haponon amahan among gipangayo pagampo, pinagis pagampo, Lord, nga ikaw Ginoo magpataliwala nining maong buluhaton. Ikaw Ginoo maghatag og kaalam nining imong alagad Ginoo. Dihugi Ginoo Lord God, himuak ning tigpamaba Ginoo Lord God, nga ang imo lamang pulong Ginoo Lord God may mulugwa sa akong mga baba. Salamat Lord sa dako nga pribilehiyo ug bisan pa managampo ako. Nga nining haponon ikaw magapanalangin sa imong makatawhan nga nianing haponon. Nga ikaw ublang espiritu magpasundayag sa imong milagro ni kapunon. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan kini akong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Okay. So, kini atong gikutlo mga igsuon, mao ni mahitungod sa pamilya, nagisugod kita sa pamilya ni Ginoong Hesus, no? Kung atong tan-awon sa maong bersikulo, makita nato dinhi nga sila nagtabang, no? Dako kayo ang una-una sa pamilya ni Ginoong Hesus nga mutabang kaniya sa iyahang kahimtang diin nga atong mabasa sa bersikulo 20 ningon siya miadto si Hesus sa balay ug ang panon sa katawhan midugok na usab ug tungod niya na wala na sila makakaon. Kining gihitabuan mga igsoon wala ni malilong sa iyahang mga pamilya. Tungod kay makita usab ug mabasa nato sa bersikulo 21 nga nag-ingon nga sa pagkadungog nini sa iyang mga kabanay miadto sila aron sa pagkuha kaniya kay miingon man sila nabuang siya, no? Kung atong tan-awon susiyo nato kining maong bersikulo 21 nag-ingon nga miingon man sila nga siya nabuang. So gipasabot nila kaning nila nga giingon nini nadungog nila sa mga katawhan nga si Ginoong Hesus nabuang kuno, no? Lisod kaayo mga igsuon nga ato ang hukman kay wala gyud ta masayod unsa man ang katuyuan sa Dios. So dinhi ato makita nga gikan pagkadungog siya mga kabanay dinhi sa bersikulo 21 miadto dayon sila ubos sa katuyuan nga kuhaon sa Ginoong Hesus. So makita nato nga ang ilahang pagpakabana wala gyud matumong sa kun unsa man ang katuyuan ni Ginoong Hesus, no? Unya og atong tan-awon ang 22 mga igsuon nag-ingon dinhi unya ang mga eskriba nga naglugsong gikan sa Jerusalem miingon anaa kaniya si Beelzebul ug siya nanghingilin og mga demonyo pinaagi sa pangulo sa demonyo. So atong makita ang iyang pamilya miadto didto kun asa sa Galilea, miadto sila kun asa si Jesus kay aron siya kuhaon tabangan ug unsa may ilang mahimo tungod sa sitwasyon o sa kahimtang nga ilahang nahibaluan nga nabatian nila. Pero kung atong tan-awon mga igsoon ang gilayon ining gigikan sa iyang pamilya ngadto padulong ni Ginoong Hesus mga adunay 20 ka milya, no? 20 ka milya. So mahug na siya og maglakaw na sila balik sa kadlaw. Mukapin ang kulang. Pero ato nahibugan mga igsuon nga kining mga membro, no? Mga membro sa mga Parisiyo o mga Sadusiyo, kining mga leader sa mga
relihiyon. Miadto gayud sa maong lugar kundi asa sa Ginoong Hesus ug nasayod mo kun unsa ang gilayon, gitan-aw nato na ang Jerusalem padung sa higmutangan ni Ginoong Hesus mga 120 miles. So ato palakto na siya duha ka adlaw ug unsa man gani ilang gigamit. Pero makita nato nga ang ilang tinguha gayud sa pag-adto mao lamang ang pag-ingon nga siya adunay demonyo, no? So subo kayo palandungon mga igsoon nga kining mga tawhanan nasayod biya nga sila suhito kayo sa balaod, suhito kayo mahitungod sa pulong sa Dios ug nagtuon ni sila sa daan nga mga tugon, no? So makita nato dinhi nga daghan ang mga tawo nga may alirong kang Hesus busa siya ug ang iyang mga tinun-an wala na gani makahigayon sa pagkaon. So grabe kay mao ning panahon nga na baniog na kaayo ang si Ginoong Hesus sa iyang gipanghimo, sa iyang milagro, sa iyang pagpangayo sa mga masakiton ug sa iyang mga pagtulun-an nga wala gid nila madungog gikan sa mga Saduceo o sa mga Pariseo, no? Umiadto kini ang iyang mga pamilya aron sa pagkontrolar kaniya o sa pagtabang kaniya sa pagtuo nga siya wala gayud sa hustong pangunahuna. So lisod kayo mga igsoon nga ikaw nagpanglihok, nagpangmuhat, labi na gyud sa buluhaton sa Dios. Unya ang imong kabanay, anak, igsuon, adunay mga hunahuna nga dili maayo alang kanimo. Sila close kayo, kay sila ka pamilya man, apan wala gid nila matugkad, wala gid sila masuhito, wala gid sila mahibalo kung unsa ang tumong og tuyo ni Ginoong Hesus sa iyang paghimo. So ang pamilya ni Ginoong Hesus ug ang mga eskriba nga taga Jerusalem nag-akusar kaniya nga naa siya sa dili maayo nga pangisip o gigamhan siya ni Beelzebub, no? So tungod sa iyang pamilya nga nakadungog nga siya nabuang, midali sila sa pag-adto kaniya aron pagtabang kung unsa man ang angay nilang buhaton. Ug dinhi ato makita nga maayo gyud ang tinguha. Dili kita kaingon tungod kay pamilya man bisan kita naman dunagan may balog nita sa tong pamilya nga dunay mga hitabo nga dili maayo to the rescue kita dayon, no? So ang bersikulo 22 nagingon nga ang eskriba gikan sa Jerusalem nga leader sa mga reliyon mipahayag nga si Hesus gisudlan ni Beelzebub. Usa kini kangalan mga igsuon sa yawa, no? Mao ni ang gigamit sa gahom sa prinsipe sa mga demonyo o sa paghingilin sa mga demonyo. Giakusahan siya nga siya na ang demonyo, iyang gihinginlan ang demonyo, na si espiritu sa demonyo, lahi o sukwahi kayo kung atong tanahon. Ang kabalaka siyang pamilya, sa iyang mga pangisip, ug ang akusasyon sa mga eskriba sa gahom sa demonyo, nga iyang gibatunan, nagpadayag sa kakulang gayod sa ilang panabot. No? Kakulang silang panabot ug sayop nga panglantaw sa iyang gihimo ni Ginoong Hesus. Dili ka na makita na itong mga igsoon nga dili lamang didto sa iyahang mga pamilya o sa mga eskriba, kini mahitabo apan dili usab nato kalikayan nga mahitabo usab na kanato dinhi. No, niata nag-fellowship ta, nag-Bible study ta, unya ang ato ang tumong og tuyo dili gyud mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. So mo na ato tinguha mga igsuon ato sa nang tan-awon gyud i-check nato atong kaugalingon nga makita gyud nato nga ang katuyuan nato dinhi, no? Ang atong katuyuan gyud nga matumong gyud unta, no? Sa maayo gyud nga tinguha. Mao na nga adunay tulo ka punto nga atong makita dinhi mga igsoon sa ato ang pagtuon karon. Ang una, maayo ang tinguha, nagpasabot ni sa pamilya ni Ginoong Hesus, maayo ang tinguha sayop nga pagpakabana. So maayo ang tinguha apan ang ilang pagpakabana wala gyud matumong, no? Wala mahiuyon. Ay kaduha na dayag nga kamatuoran gisalikway ang tinubdan. So sama sa atong kanta ganiha mga igsuon, no? Nga nahibalo kita ang Ginoo gyud mo tinubdan sa tanan. So ang ikatulo nini mao ang tiunay ug bug-os ang pamilya sa Dios. So nagisgot kini nagtutok kini mga igsuon sa usa ka bahin sa atong kinabuhi diin ang gitumong nini mao ang atong pamilya ug ang pamilya ni Hesus. So mao ni atong makita sa bersikulo 21 nga kining mga tawo nga nag-alirong ni Ginoong Hesus puro ni mga gusto nga mamati kun unsa man ang iyahang mga pagtulunan. Apan dili tanan tungod kay
ang uban sa nga mga tao ni anha tungod kay gusto lang silang masayod kung unsa ang gihimo ni Ginoong Hesus. Gusto lamang sila mo saksi sa mga milagro nga pagahimuon ni Hesus. Busa dinhi atong makita nga maayo gid ang tinguha gyud sa iyang pamilya, tinguha sa mga katawhan ug labi na gyud nga unta na tumungpa sa saktong pagkahimutang ang katuyuan nila sa pagpakabana ni Ginoong Hesus. Ang kabalaka sa iyang pamilya alang sa iyang maayong pangisip ug ang akusasyon sa mga iskriba sa gahom nga iyang gihuptan nga giingon nila nga naay demonyo, nagpadayag yun nga sila wala gyud mosalig ug wala gyud makaila ug wala gyud sila nila ipakita ang ilahang tim-os nga pagsuporta ni Ginoong Hesus. So ari ta si kaduhang punto nagingon dinhi dayag ang nga kamatuoran gisalikway ang tinubdan. Unsa may gipasabot nini? Dinhi sa bersikulo 23, 24 hangtod sa 26 mga igsoon atong basahon pagbalik niyon dinhi. Ug gitawag niya sila ngadto kaniya ug pinaagig mga sambingay, misulti siya kanila. Unsaon ba ni Satanas paghingilin kang Satanas? Kung ang usa ka gingharian nabahin batok sa iyang kaugalingon kana nga gingharian dili gyud makabarog. Og kun ang usa ka panimalay nabahin batok sa iyang kaugalingon, kana nga panimalay dili makabarog. Ug kun si Satanas nakigbatok sa iyang kaugalingon og nabahin, dili siya makabarog hinuon nagpaingon sa iyahang katapusan. Usa kini kasambingay nga gisulti ni Ginoong Hesus sa dihang gipatawag ang mga leader sa mga relihiyon o katong mga iskriba, mga igsoon, kay ilang giingon nga aduna siya dautan nga espiritu. So makita nato dinhi nga si Jesus migamit aning sambingay sa pagpatinaw sa gingharian ug kadaugan sa Dios batok sa dautan. So iyang gipakita o gipadayag niya nga ang paghisgot sa pasangil nga siya gihatagan og gahom ni Satanas sayop ang pagtuo nining mga tawhana. So si Jesus migamit sa sambingay sa pagpatinaw ngano nga ang iyang buhat ilabi na ang iyang pagpapahawa sa demonyo nagpakita nga kining maong gahom iya gayud sa Dios. Iyang gipasinati nila nga ang gahom nga anaa kaniya gikan gayud sa Dios. O kini naghagit sa ilang pasangil nga si Jesus nagpamuhat uban sa mga demonyo. So grabe ang akusasyon nga gihimo nini mga tawana ug dayag na kaayo nga ang kamatuoran apan wala nila ilha ang tinubdan sa kamatuoran nga mao ang Dios. No? Ug mao hinungdan sa pagsalikway nila sa kamatuoran. Tungod aning ilang gihimo mga igsoon mao ni nahitabo ug mao ni hinungdan nga bisan pa man dayag na gyud sa ilahang mga mata. Ila nagyong nakita ug nasinati kung kinsa si Ginoong Hesus apan sila ang ilang gihimo sukwahi tungod kay ilang gisalikway ang kamatuoran nga mao'y nakapaggahi sa ilang kasing-kasing, nga mao'y nagtukmod nila, nga sila dili muduol ug mangayog kapasayloan sa ilang mga sala. Sa bersikulo 27, ato sa makita nga ginaingon dinhi, apan walay bisan kinsa nga makahimo sa pagsulod sa balay sa usa ka taong kusgan o sa pagsakmit sa iyahang kabtangan. Gawas kun iya unang kapuson ang taong kusgan unya makapanakmit na siya sa balay niini. So unsa may gipasabot niini ni Ginoong Hesus? Si Ginoong Hesus mga igsoon nahibalo gyud sa kamatuoran nga kining atong kalibutan karon. Anaa ta sa grabe ug makuyaw nga kahimtang. Niadtong panahon na iyang gipaagi og pasumbingay nga unsaon man pagsulod sa usa ka balay nga anaa man ang taong kusgan nga walay laing gitumong kundi si Satanas. So iyang gipadayag dinhi usab, iyang gipasabot nga og sa dili pa siya mosulod, iyang gapuson ang taong kusgan aron iyang masakmit kung unsa man ang ilahang ang iya sa Dios. Ug dinhi mga igsoon nakita usab nato dinhi nga dili makabatok ang kalibutan nining maong puwersa. Wala kitay mahimo nining maong gahom nga labaw pa sa kalibutan. Ug walay lain ang makahimo niini. Ug walay lain nga makagapo sa tao nga kusgan kundi si Ginoong Hesus lamang. Siya lamang makasulod sa maong balay, siya lamang kakabuntog. Excuse me. Ug magagapos nini aron iyang masakmit pagbalik ang iyahang gipanag-iya. No?
Apan subo palandungon nga walay mituo kaniya. Kung atong makita sa atong gibasa nga bersikulo, wala gyud mituo kaniya. Bisan pa gani ang iyang pamilya, wala na siya sa iyang maayong pangunana. Mo ilang gitan-aw ni Ginoong Hesus. Ang ilang katuyuan mao ang pagpugong ug pagkuha kaniya. Wala gayud sila makasabot kung unsa ang misyon ni Ginoong Hesus. Ang mga leader sa reliyon nagunaw na usab nga siya nagpamuhat uban sa yawa. Niingon pa gyud sila nga ang mga skribo nagunaw na sila nga si Jesus adunay usa ka mahugaw nga espiritu. Usa kini ka pagpanamastamas sa balaang espiritu. Pinaagi sa pagpasangil nga si Jesus adunay mahugaw nga espiritu kini ang sala nga dili mapasahilo. No? Ang pagpanamastamas sa balaang espiritu mao ni ang sala nga dili gayud mapasahilo. Apan ang ilang gipasangil sa kuwahi gid sa kamatuoran kay ang kalibutan mao ang nawala sa ilang hunahuna. Ang kalibutan nga gipasabot dinhi mga igsuon mao ang katawhan. Ang katawhan dinhi sa kalibutan mao wala na sa mayong panghunahuna tungod kay nagsimba na silang mga Dios-Dios, ang ilahang pagtuo gibalhin na nila sa mga tao nga ilang giila nga mao Dios. Wala na sila magtan-aw sa kamatuoran diha ni Jesus nga walay lain nga angay unta nga simbahon kundi nagsimba na sila sa mga butang nga minugna ni Ginoong Hesus. Bisan karon atong makita unsa nahitabo sa kalibutan. Tataw og klaro kayo nga mangangkon ang mga tao nga sila Kristohanon, mangangkon ang mga tao nga mituo sa Ginoo. Apan ang pangutana, kinsa ang Ginoo nga ilang gituhuan? Kinsa ang Ginoo nga ilang gisimba, no? Si Jesus miani haron sa pagluwas sa kalibutan, tataw og klaro na mga igsuon. Miani siya haron sa pagpalingkawas gikan sa pagkabihag niini sa sala. Tungod kay ang kalibutan naglunang sa sala, iyang gianhi, iyang halad ang iyang kinabuhi diha sa kamatayon aron mas pagsakmit sa yawa pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. Ang gahom sa yawa napildi na mga igsuon kita nagkigbatok sa kaaway tungod kay kita nagmandaugo na. Dugay na 2,000 kapina katuig ang milabay mga igsuon nga kita nagmandaugon. Nagkigbatok kita sa kaaway tungod kay kita nagmandaugo na. Dili kay kita kinahanglan magmandaugon. Hangtod karon mao gihapon kini ang misyon nga gitinguha ni Ginoong Hesus. Gipadayag diri kanato nga kining maong buluhaton mao ni ang atong buluhaton dinhi sa kalibutan. O kining mao mensahe mao gihapon ang angay natong madunggan nga ang kalibutan anaa gyud sa makuyaw nga kahimtang. Anaa sa grabe ug makuyaw nga kahimtang nawala na ang maayong pangununa sa kalibutan o kini gibanduan na sa gahom nga hilom nga gusto nga mulaglag sa iyang katawhan. So dunay gahom nga nagpangliyok mga igsoon nga dili nato makita. Dunay gahom nga gusto mulaglag sa mga katawhan sa Dios. Mao ni ang gahom sa yawa. Ug walay lain mga igsoon si Jesus lamang makaluwas nining maong kahimtang. O si Jesus lamang ang makaluwas kanato. So kung atong hinumduman, ug mubalik ta sa atong gitun-an sa miagi mga igsoon sa Marcos 1:15, nguna ebanghelyo nga gisulti ni Ginoong Hesus diha sa Marcos 1:15 nag-ingon. Ug nag-ingon ang panahon miabot na ug ang gingharian sa Dios ania na. Paghinulsol ug tuo kamo sa maayong balita. Wala makawag magkawang si Ginoong Hesus sa pagpahimangno kanato mga igsoon nga sa iyang pagani mao na ni sinugdanan nga kita mangandam sa atong kagalingon, mao ni ang panahon nga mamati kita sa iyang pulong o kita pagamit sa Dios aron pagsangyaw sa ebanghelyo, no? So makita nato dinhi miabot ang panahon ang gingarian sa Dios sa duol na, mao ni giingon ni Ginoong Hesus. Unsa may mensahe nga gusto niyang ipadangat diri kanato? Sa pangingon niya ang gingharian na duol na ang pagkabuhaton gipasabot niya nga kita maghinulsol sa atong mga sala. Usbo nato ang atong una-una. Dili nato ipahiuyon sa kalibutan ang atong una-una tungod kay ang kalibutan ang ana ay dili maayong panguna-una. No? Ang kalibutan maoy anaa sa makuyaw nga kahimtang.
Usbo nato ang atong unahon na o kinahanglan magbatna na kita sa kamatuoran mga igsuon. Dili kita magpadala sa limbong sa kaaway ug mutuo sa maayong balita ug labaw sa tanan. Mutuo kita ni Ginoong Hesus dili sama sa mga Parisiyo o sa mga iskribo nga walay lain nga giplano ug ang tinguha mao lamang ang paggun-ob sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Ang iyang pagpanudlo, ang iyang pagpangayo, ang iyang paghingilin sa mga demonyo, kining tanan mao ang nagpagpakita nga siya mao ang gisaad, nga siya mao ang giingon nga ang Mesiyas, ang anak sa Dios. O kini lamang ang bugtong paagi aron madala kita ngadto sa gingharian sa Dios. O aron tapuso niya ang paghari ni Satanas dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Dako kayo og plano ang atong Ginoo mga igsuon sa Ginoong Hesus sa iyang katawhan dinhi sa kalibutan, nga iyang gibaliwala ang kasakitan, nga iyang giantos, nga iyang gitagamtaman sa panahon nga siya giluto, siya gisakit o gilansang sa krus. Iya kining gibaliwala tungod og iya kining gidawat tungod og alang kanako ug kaninyo. Tungod kay iyang gilantaw nga mao ang pagtubos dili lamang sa pipila ka katawhan kundi ang pagtubos sa tibuok kalibutan. Bisan gani ning maong bersikulo nga atong gibasa dili usab mahuna-huna nato nga si Ginoong Hesus naghuna-huna usab sa iyang pamilya. Pero nahibalo siya nga kun unsa ang katuyuan sa Dios mao gayud ang matuman. Andam usab si Ginoong Hesus nga dili ilhon sa iyang mga katawhan. Andam siya nga bisan pa ang iyang pamilya mupalayas niya. Kay nasayod siya nga ang bugtong paagi aron maluwas ang iyang pamilya o kita maluwas maong pagpakamatay alang kanila o kanato. Ingon man usab, mao ni ang gibuhat ni Ginoong Hesus tungod kay aron matuman usab ang kasulatan. Dili kita niya maluwas nga ingon nga siya anak igsuon. Siya makaluwas lamang kanato og kanila ug sa tanang katawhan ingon nga usa ka Mesiyas. Kinsa namatay sa krus alang kanato og kanila og sa atong himalatyon nga kalibutan. This dying world, mga igsuon, nakita nato kung unsa na gyud kahiwi, no? Dili na malilong sa mga mata sa mga Kristohanon ang mga panghitabo. Gawas kung kita usa ka Kristohanon magpakabuta-bungol lamang sa mga panghitabo sa kalibutan apan atong nakita nga tataw og klaro kayo nga ang mga panghitabo na sayod na kita nga hapit na gyud mo balik si Ginoong Hesus. Dili ba? Ang makita. So kini si Jesus lamang nahibalo niini maong kamatuoran. Gikan pagayod sa sinugdanan. Ug iyang gihinginlan o gihinganlan ingon nga ang iyang tinuod nga pamilya. Iyang gihinganlan ang tanan nga midawat niini nga kamatuoran. Kini mao ang iyahang pamilya. Ang tanan nga nagbag-o sa ilang huna-huna mao ni ang pamilya ni Ginoong Hesus. Ang tanan nga naghinulsol sa ilang mga sala ug miduol kang Hesus ug nangayog kapasayloan sila o kita mao iyang pamilya. Ang tanan nga miduyog kaniya sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios dinhi sa kalibutan, pagsangyaw sa ebanghelyo, pagduol sa mga katawhan ug pagpaila kun unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi kana ang iyang gihinganlan nga pamilya. Ang nagbuhat nini mga igsuon mo ang tinuod nga mga pamilya ni Ginoong Hesus. Naglakip sa iyang inahan ug iyang igsuon nga sa katapusan midawat niini nga kamatuoran. So wala ni sila magpabili, nagpakabutabungol silang pagtuo kundi miabot ang takna diin sa panahon sa kamatayon ng Ginoong Hesus nagmata sila, nabuka ang ilang espirituhan ng mata nga na ilang nasinati gayud nga tinuod gayud ang gisulti ni Ginoong Hesus. Si Jesus nagsulti kanato nga siya mianiha aron gapuson ang kusgan nga tao, no? Mao nato gibasa sa 27 bersikulo 27. Walay laing gitumong niini mga igsuon mao si Satanas ug mao gayud kana ang iyang nahimo ug mao na iyang gihimo ug bisan pa mao gyud na iyang buhaton gikan pa kaniadto sa iyang planos kinabuhi sa katawhan dinhi sa kalibutan. Ug kana mao na ang nagdala gayud sa maayong balita. Pero dili nato
likayan mga igsuon nga anaa gihapon ang daotang panghitabo dinis kalibutan. Anaa gihapon ang daotan. Mahimo natong atubangon kini nga masaligon. Sa atong gitun-an mga igsuon, ang kusgan nga tao nga si Satanas gigapos na. Napildi na siya. Nabuntog na siya ni Ginoong Hesus. Busa mahimo na natong atubangon nga masaligon kay nagpaluyo nining tanan nga kadautan karon nga gigapos na ang nagpaluyo nining tanan nga kadautan pinaagi sa paglansang ni Ginoong Hesus sa krus. So wala tay angay kahadlukan mga igsoon, daghan ang buluhaton nga gisugo sa Dios diri kanato ug dili kita angay mahadlok tungod kay ang atong gikahadlukan gigapos na ug nigbuntog na ni Ginoong Hesus. Sa bersikulo 28 ngadto sa 30 nagingon, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga ang tanang sala sa mga anak sa mga tawo pasayloon ug ang bisan unsang pagpasipala nga ilang litukon apan si bisan kinsa nga magpasipala batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon apan pakasad-on o ginoon sa sala nga dayon kay sila nagingon adunay siya'y hugaw nga espiritu. So gisulti kini mga igsuon ang kiningon siya nga aduna siya'y hugaw nga espiritu sa mga eskriba diin gikan sa Jerusalem mao ni ang katuyuan aron pagbantay ni Ginoong Hesus aron pagsanta sa iyang buhaton. Gilambigit usab dinhi ni Ginoong Hesus ang mahitungod sa sala nga dili mapasaylo. Tungod sa ilang pag-ingon nga si Hesus adunay mahugaw nga espiritu. Ug dili lang kini usa ka sayop. Dili lang kini usa ka sayop mga igsuon nga pagsabot. Apan usa kini katinuyo. Usa kini katinuyo nga pasangil, no? Usa kini katinuyo nga pasangil ug makanunayong pagsalikway sa buhat sa Dios. Kay ug kini mao ang pagpasipala batok sa balaang espiritu. Sumaw na hinungdan mga igsuon nga dunay giapilinhi nga kining ang sala nga dili mapasaylo tungod sa atong pagpadayon pagsupak sa pagtulun-an nga gihatag ni Ginoong Hesus. Ang tanang sala mapasaylo o pagpasipala apan ang pagpadayon sa paghimo nining maong sala hangtod sa katapusan mao'y magtukmod kanato, mao'y magdas kalaglagan sa atong kalag ngadto sa kalayo sa impierno. Usa ka tinuyo ug padayon nga pagsalikway sa kamatuoran ug buhat sa Dios. Usay makaunahuna ta nga wa ba kahimo niini. Sultihan ko kamo mga igsuon. Kung ikaw nakahuna-huna pa o nakapangutana sa imong kaugalingon nga nakahimo ka ba ni ana, masiguro na ko nga wa jud mo kahimo. Ngano man, nakapangutana man ka, nakahimo ba ako niini? Sudo na kay pagtan-aw ug panlantaw sa maong sala nga klase sa sala nga dili gayon mapasaylo. Aduna kay kahadlok sa paghimo niining maong sala ang pagpanambastamas sa balaang espiritu. Mao ni makanunayon pagpatig-a sa atong balatian, pagpagahi sa atong kasing-kasing sa pagdawat sa pagtulunan sa Dios o pagdawat mismo ni Ginoong Hesus. Mao na ang sala mga igsuon nga adunay sala nga dili mapasaylo. Sumao ni ang nagdala nato sa ikatulo nato nga bahin. Tiunay og bugos ang pamilya sa Dios. So ato makita nga dinhi giusab ni Hesus ang konsepto sa pamilya, doon na siya giusab. Giusab niya ang konsepto sa pamilya imbes nga magtutok sa mga relasyon o sa mga kadugo. Si Hesus nagpadayag nga kadtong nagbuhat sa kabubuton sa Dios mao ang iyang tinuod nga pamilya. Kung atong basahon mo ambak ta sa 35 mga igsuon unsay gingon dinhi? Ningon si Ginoong Hesus sa pagduol siyang pamilya sa usa ka tawo diha sa palibot nga nagsulti kaniya ang pamilya, ningon siya sa bersikulo 35. Si bisan kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios mao nga akong igsuon lalaki ug akong igsuon nga babae ug akong inahan. Aduna gayoy tumong og tuyo si Ginoong Hesus nini mga igsuon. Atong balikon pagbasahon ang 31 ngadto sa 34 ningon diri. Unya miabot ang iyang inahan og iyang mga igsuong lalaki ug samtang nagtindog sila didto sa gawas, ilang gipadtuan siya og gipatawag.
Dihay panon sa katawhan nga naglingkod libot kaniya og sila miingon kaniya, ang imong inahan, ang imong igsuong lalaki atua sa gawas nangita sila kanimo. Unong sa tadiha mga igsuon. Sa unang panahon, sa panahon ni Ginoong Hesus, bililhon kayo ang ilahang pamilya. Dako kayo sila og pagmahal, paglantaw, pagtahod, pag-abot na sa relasyon sa pamilya. Apan dinhi atong makita mga igsuon nga ang pamilya ni Ginoong Hesus dito sa gawas nagpasugo sa mga tao nga nag-alirong ni Ginoong Hesus nga namati sa iyang pagtulunan, ningon nga papahibaw nga anaa sila. Mao na nga niingon din si Ginoong Hesus unsa may ang gitubag sa 33. Unta si Ginoong Hesus pagkahibalo niya nga na ang pamilya bisan sa ato gani kun doon natay gihimo, natay gibuhat, pag ingon gani nato naay mong amahan, naay mong inahan, naay mong igsuon nangita nimo. Dili ba ang atong buhaton atong biyaan? Unya atong sugaton, atong pasudlon, atong abi-abihon. Apan dinhi wala ni mahitabo sa pamilya ni Ginoong Hesus tungod kay sa pag-ingon sa mga tao nga gisugo sa pagpahibalo kaniya, wala siya moduol. Ang iyang gitubag sa bersikulo 33 sa mga igsuon ingon siya, kinsa ba ang akong inahan o ang akong mga igsuon nga lalaki? Gitubag niya ang pagpangita sa iyang pamilya ug usa ka pangutana, kinsa ba ang akong inahan ug akong mga igsuong lalaki? Apan bisan pa man niya na luyo niya nang iyang pagtubag mga igsuon, nagduna siya gihimo. Iyang gitanaw mga katawhan nga naglibot kaniya nga namati siyang pagtulunan. Iyang gitutukan, iyang gitudlo ningon siya sa iyang pagtubag, ania. Ania. Ang akong inahan og mga igsuong lalaki. So imbis nga buadto siya dito, sugaton niya iyang igsuon og iyang inahan, iyang gitudlo ang katawhan. Kini sila. Sila ang akong igsuong nga lalaki ug babae, sila ang akong inahan. Mao nang gikonklude sa 35 sa bersikulo 35 mga igsuon ang iyahang giusa nga pagtulunan. Ningon siya si bisan kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios, mao ang akong igsuong lalaki ug akong igsuong babae ug akong inahan. So makita nato dinhi mga igsuon nga mas bugat ang atong espirituhanon nga relasyon kaysa ato ang relasyon diha sa unod sa pag-abot na dinha sa pagtulunan ni Ginoong Hesus. Wala lang magtukod si Ginoong Hesus mga igsuon ug iyang gingharian ug bagong nasod apan nagtukod usab siya og bag-ong pamilya. Ang mga tinun-an, ang mga tao nga na siyang palibot, kini usa ka pamilya nga gihulagway pinaagi sa pagsunod sa gipadayag nga kabubuton sa Dios. Mao ni ang mga tao nga nagsunod kang Ginoong Hesus nga namati siyang pulong nga diin nakakat-on sila niini ug sila nahimo mga disipulo ni Ginoong Hesus. Usa ka pamilya nga mas suod pa kaysa usa ka igsuon sa dugo. So lahi ug atong makita tungod kay kini usa ka tiunay ug bug-os nga pamilya sa Dios. Unsa gipasabot niini ang katong mga katawhan? Ang gipasabot niining tiunay ug bug-os nga pamilya sa Dios mao ning gingon niya sa bersikulo 35 nga si bisan kinsa nga nagbuhat sa ikabubuton sa Dios mao ang akong igsuong lalaki ug akong igsuong babae ug akong inahan. Nga ito makita mga igsoon ang punto gini sa sentro sa Marcos 3:31 ngadto bersikulo 35. Nagpasiugda kini nga ang pamilya sa Dios usa kana ka komunidad o community. Komunidad sa mga magtotoo. Nga nahiusa pinaagi sa ilang pagkamasinugtanon o pagsalig sa mga pagtulunan sa Dios. Kung atong makita ikumpara nato sa pag-abot sa iyang pamilya, wala mo ana ang iyang pamilya aron mamati sa pagtulunan nga pamulong ni Ginoong Hesus ngadto sa mga katawhan. Ang ilang tuyo dito mao ang pagtabang ni Ginoong Hesus tungod kay nakabalita sila og dili maayong balita. Mao ra na ilang tuyo ngadto. Mao nga si Ginoong Hesus nakaingon siya nga ang pamilya sa Dios usa ka komunidad sa mga magtotoo nga nahiusa pinaagi silang pagka masinugtanon. Pagka masinugtanon og
adunay pasalig sila nga mamati gayud ug mutuman sa pagtulon-an sa Dios. Kay kini naghisgot sa pag-abot sa inahan ug igsuo nga lalaki ni Hesus, kinsa nagtinguha nga sila papaulion. Ilang gisanta ang katuyuan ni Ginoong Hesus. Nahimo na sila hinuon nga babag kung unsa man ang misyon nga gihimo ni Ginoong Hesus dito sa maong dapit. Kining bag-ong paghubad ni Ginoong Hesus sa pamilya naghagit kini sa tradisyonal nga pagsabot sa kaparintihan. Mga parinti sa dugo ug nagpasiugda sa kabililhon sa espirituhanong koneksyon o panagtakdo sa pagsunod sa Dios. So dinhi gipasabot ni Ginoong Hesus nga ang kining nagsunod sa iyang kabubuton, iyang gipakita nga labaw pa sa iyang pamilya. Pero ato na i-balance mga igsoon. Wala niya gisalikway ang iyang pamilya. Gipakita lamang ni Ginoong Hesus dinhi kung unsa gayud ang iyang tuyo sa pag-anis kalibutan. Nga ang tanang katawhan maluwas pinagi sa pagpamati sa pulong sa Dios. Pinaagi sa paghimo sa buluhaton sa Dios. Pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Diin ang iyang pamilya sa dugo, wala niya isalikway apan iyang gipasabot nga kanila nga mas mahinungdanon ang relasyon nato sa Dios kaysa relasyon sa atong pamilya. Bililohon og mahinungdanon ang pamilya sa iyang panahon ug sa atong panahon karon. Doon na tayo usa ka igsuon mga usa ka igsuon nga magtiayon nga naa sila'y panagbingkil nga gamay lang, no? Dili gud ingon kay wala gid sila manad ng away. Unya niabot sa punto nga niingon ang kapikas sa kinabuhi ang babae. Niingon siya pagpili. Imong asawa o ang iglesia. Kaya ba mo sa itubag sa bana, mga igsoon? Dili panahon nga imo kong papilion tungod kay nakapili nako. Ako nang gipili ang Dios, labaw kanimo. Naotonta nga dili masakitan ang atong kapikas kinabuhi, no? Kay sa akong tan-aw mga igsoon mo to'y saktong tubag. Dili mo patigbabaw ang atong pagmahal sa atong kapikas kinabuhi ug sa atong mga anak, labaw pa sa atong pagmahal ug paghigugma ni Ginoong Hesus. Tungod kay kana panamas-tamas nga wa ta mo ila sa iyang pagagamanan. Atong makita dinhi sa maong pagtulon-an nga nagsulti si Hesus kun unsa ka mahinungdanon ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug pagsunod sa iyang mga pagtulon-an. Kini nagpahinumdom kanato nga unahon ang kabubuton sa Dios kaysa atong kaugalingon nga mga tinguha o kalibutanon nga mga opinyon. Ang pasangil sa mga eskriba sa ministeryo ni Hesus nga siya gipanagihan ni Beelzebul naghulagway sa panagsumpaki tali sa ministeryo ni Hesus ug niadtong mga tawo nga misupak kaniya. Nahimo ning bikil, nahimo ning babag niadtong mga tawo nga wala gyud motuo ni Ginoong Hesus. Di nagsumpaki ang ilahang mga tinguha ug ang ilang pagsabot kung unsa gyud ang katuyuan sa Dios sa kinabuhi sa tao. Gipasabot ni Hesus nga ang tinuod nga pamilya makaplagan niadtong nagsunod sa iyang pagtulon-an ug nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Dili lamang sa mga relasyon sa dugo, nagdasig usab siya sa mas lapad nga pagsabot sa pamilya nga nagsugyot nga ang atong espiritual nga mga igsuon, lalaki, babae, labaw pa ka mahinungdanon sa atong biological family. Di mo mutuwa na? Pumay amen? Amen ba? Atong gipatigbabaw ang atong gugma ngadto sa Dios ug ato lang mubuon. Atong gitutok, atong gifocus ug atong gigahin ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Ngano man? Tungod kay kun unsa ang naa kanato mga igsuon. Dili kini ato. Nasayo ta nga gikan kana sa Ginoo. Tungod kay siya ang tinubdan sa tanan nato
kung unsa ang anaa kanato labaw sa tanan sa atong kinabuhi. Ang tanan nagagikan kaniya gikan pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan siya ang tag-iya. So atong makita din mga igsuon aton sa aplikasyon ini nga kini nga pagtulun-an nag-aghat kanato sa pag-una-una kung giunsa nato paghulagway ang pamilya o kung ang atong mga relasyon tinuod ba nga nakagamot diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Wala ba mong patigbabaw ang ato ang pagmahal o pagigugma ngadto sa ato ang pamilya, ngadto sa atong mga igsuon ug labaw sa tanan sa atong kaugalingon. Ang pinakanindot nga kanta nga akong nahibaw-an sa una sa dili pa ko Kristohanon mao nang the greatest love of all. Maay kay kumukanta na pirmi pandaog. Go mature. Pero pagpanamastamas na sa Dios ang maong mga pulong, mga igsoon. Kag moingon ka, the greatest love of all, moingon na gadi kag the greatest, wanay labaw, mauna na siya. The greatest love of all is to love yourself. Usa ka na kapag panamastamas sa atong buhi nga Dios. Nindot paminaon mga igsoon, apan kung tan-aw nimo, ug imo yung tukion, kung unsa ang gipasabot niya na, mauna ang pagdaig sa imong kagalingon, ang pagsimba sa imong kagalingon, ug pagmahal sa imong kinabuhi. Nawala na ang Dios. So agi og pagpanapos sa mga igsuon. Natapos uban ni Jesus ang paghubad sa pamilya ug paghagit sa iyang mga kritiko, ang mga eskriba. Siya nagingon nga katong nagbuhat sa kabubuton sa Dios, mao iyang tinuod nga pamilya. Dili nato ikasubo, dili nato ikalain tungod kay si Ginoong Hesus. Mao na gingon mga igsuon nga He is a jealous God. Mao na iyahang sugo nato nga higugmaa ang Dios labaw sa tanan. Ikaduha ra atong pamilya. Kaduha ra atong pamilya. Ningo siya din nga katong nagbuhat sa kabubuton sa Dios, mo iyang tinuod nga pamilya nga lahi sa iyang biological nga mga parinti o kabanay nga sama sa iyang pamilya nga nagduha-duha kaniya, nga wala mo ila kaniya, nga wala makasabot sa iyang katuyuan sa pagpalapad sa gingarian dinis kalibutan, pinaagi sa pagsangyaw sa balaan nga pulong sa Dios sa ebanghelyo sa kaluwasan. Nagpasidaan siya usab siya batok sa pagpasipala, batok sa balang espiritu. Ang sala nga dili mapasaylo. O kini mga igsoon nagpasiugda sa kabugat niining maong pagpahinumdom kanato. Mao ni naghatag kanato og kayuhan, mao ni naghatag nato og kasayuran nga kanang sala nga dili mapasaylo mao na ang pagpanamastamas sa balaang espiritu nga atong gibuhat. Apan ang mayong balita nga ato ang mahibaw-an mga igsoon. Nga bisan pa nakahimo kita niya na apan kung ikaw mo balik ngadto sa Dios, kung ikaw o kita mo balik ngadto sa Ginoong Hesus ug mangayo og kapasayloan sa maong sala, dili pa ulahi ang tanan. Tungod kay ang giingon dinhi nga kining pagpanamastama sa balang espiritu nga atong buhaton gikan pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan ug dili kita mubalik ngadto sa Dios, mao na ang sala nga dili magpasaylo, nga mao na ang sala nagdala og kamatayon, kalaglagan ngadto sa kalayo sa impierno. Kini ang mensahe mga igsoon nagpasiugdan ning maong otoridad ni Hesus nga sukwahi kayo ang akusasyon nga gihatag sa mga eskribo. So atong makita din nga nagtutok kini sa relasyon nato sa pamilya. Gingon din na sa ukanitubukan sa mensahe sa Marcos nagingon nga ang tinuod nga pamilya sa Dios ug ang iyang mga disipulo dili mapalgan sa relasyon sa dugo o sa atong pagkatao. Apan ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug pagpahaom sa atong kaugalingon diha sa pagtulun-an ni Hesus ug sa iyang katuyuan sa atong kinabuhi, mao na ang matuod nga pamilya sa Dios. Mao na ato makita mga igsoon nga iya gyud kabubuton mo'y matuman. Kining mga pagtulun-an nga atong nakutlo din hining maong mga bersikulo mga igsoon ato kining itanom sa atong alimpatakan ug isilsil nato sa atong una ug ipatik sa ato ang kasing-kasing tungod kay kani mao ni magdala kanato, mao na nagpahimangno kanato ug mao ni naghatag kanato sa kamatuoran nga dili di ay ang atong mga kaigsuonan sa
sa atong unod mo'y atong patigbabaw, kundili ang mahinungdanon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Unsa man akong kinabuhi, unsa man ang inyong kinabuhi, wala ta masayod. Apan ang mahinungdanon natong buhaton nga kita mag-abot diha sa taliwala sa kabubuton sa Dios aron matuman ang iyang pangandoy nga kining kalibutan nga kahimatyon iya kining maluwas ug madala kitang tanan ngadto sa iyang gingarian sa langit inikabot sa katapusan sa panahon. So angay kitang pagpasalamat mga igsuon sa iyang gibuhat diha sa cross. Dili gayud matupngan o dili matukib sa pulong ang iyang paghigugma kanato. Mao nang kinahanglan kun doon naman tay tinguha sa pagsunod kaniya. Kun doon naman tay tinguha sa pagpakabana sa iyahang mga pagtulunan kinahanglan atong susihon. Kay basin unya maayo lang atong tinguha unya sayop ang atong pagpakabana. Makita usab nato sini nga atong pagtulunan mga igsoon nga dayag kayo ang kamatuoran. Apan usahay gisalikway nato ang tinubdan. Atong gisalikway ang Dios. Gibaliwala nato ang iyang mga pagtulunan tungod kay kita nakakita na unta sa kamatuoran. Apan subo palandungon nga wala nato masayri. Nga ang atong pagtan-aw sa kamatuoran wala nato ibutang sa atong kasing-kasing ug nahimo na kining usa ka butang nga nagsalikway sa tinubdan nga way lain si Ginoong Hesus. Busa kinahanglan nga tiunay gayud. Tiunay gayud ug bugos ang pamilya sa Dios. Diin nga giingon niya nga kinsa katong nagsunod sa kabubuton sa Dios mao ang tinuod nga pamilya sa Dios. Naot mo nga kining tulo ka pagtulunan mga igsuon nga atong makita sa iyang pamilya, sa mga eskriba ug sa mga disipulo sa iyang mga tinun-an sa mga tawo nga na siyang palibot. Atong malantaw kung asa kita dapita nagbarug. Ug asa dapita ang atong kahimtang atong kinabuhi didto ba sa iyang pamilya nga nagduha-duha kaniya, didto ba sa mga eskribo nga nagpasangil kaniya o diri ba sa iyahang mga tinun-an nga naminaw ug nagpatalinghog sa iyang mensahe. Ato na ang pagpili mga igsoon. Ato na ang paghukom sa atong kaugalingon. Atong nakita ang kamatuoran gipadayag na sa Dios kun unsay atong buhaton sa atong kinabuhi. Busa nagpasalamat kita. Sa kamatuoran gipadayag ni Ginoong Hesus pinaagi dito sa krus. Nga siya ug siya lamang ang makaluwas kanato. Amen. Magampot ta. Amahan namo nga langit nun. Salamat Ginoo nga wala gyud nimo ihikaw ang kamatuoran diri kanamo. Imong gipatigbabaw ang imong dakong gugma Ginoo Dios sa imong katawhan. Nga diin imong halad ang imong bugtong anak dito sa Kalbaryo, gipalansang sa krus aron pagluwas sa imong katawhan. Ning mensahe kapunon mga igsuon, atong paminawon ug atong ipabilin sa atong kinabuhi kung unsa gayud ang dalan ngadto sa matarong nga atong agian padulong ngadto sa Ginoo. Salamat Ginoo Dios nga ikaw Ginoo lugar nagpadayon sa Ginoo sa pagsilsil sa mong alimpatakan sa mga lintunganay sa imong pagtulunan nga diin among makutlo ug unsa gayud ang katuyuan nimo sa matag usa nga kinabuhi. Salamat ining tanan dalaygon ka Dios sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.